and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Senti. Pauli na lang ko eh. Di lang ako musulti sa kuntuyo ninyo. Mga bully mo. Lo, Bia! Balik ko eh! Bia! Bisiri paglakaw. Hoy, Bia! Imong motor, imong gibiyaan! Bia! Wala gid mulingi ay. Ningluod. Paspasa na kalakaw eh. Balik ka to. Pagkahinom man to sa siyang motor. Makalagot kayo. Gitripan yun ko. Hoy, Bia! Oh, Bia! bahala mo mapagaw mong tawag ako. Di ko mulingi. Bahala mo. Bia, ang imong motor! Ah. Nakadungog na dyan. Nilingi na. Wala gid ang takto nimo pahinom dumis motor. Tawgawa sa nimo eh. Nabaka di kuya oy. Luoy kay kuya oy. Unsam sad ka? Uy. Di pa dayo maglakaw kuya? Uy. Nilain yun si Bia na to kuya. Kipakuha na maglain niyang motor. Sige lang. Maulian ra to. Kadaghan na bitaw to siya mangluod. Pero mawa naman sa... Ayaw pagsalig kuya oy. Sa tida yun. Pagsuri. Ano siya man taong ka eh? Ano siya man ka? Mura ba kagwa makailan ni Bia? Mas maayaw masagyod ng magsuri ka kuya. Ikaw ba? No need na, no need. Sinunid. Di na kinahanglan. Oh. Sunod na daw. Nana sa to dire. Tawa niya. Lagaw ha? Marag mag-uhay rami nagka-istorya si Boboy. Ha? Pero si Mana na balik kapin? Ay, wag yun magparamdam si Bia. Oh, Boboy. Napalit ra nimo tanan akong gilista? Napalit naman. Hey. Naunsa man ka? Ay. Naunsa ka, uy! Wa ko tadang Bia. Ha? Nagkita mo sa merkado. Nabahiya ra ko kay wa ko niya tagda. Basig wala to makakita nimo. Ay, nagatubang ni kuya. Ako mo yun idool niya. Igor akong gitanaw dahil lakaw. Lugaw agol. Sobra pas lagaw kuya. Gitaw ang gusto maligya gamuti. Uwaw kong tayo ko. Nakalitan nagtingali to si Bia, uy. Nakalitan ko taon. Nasoko gud siya nato. Wa matsugo ka magsuri good. Ging nami daw di ka. Oh, Adto ako, adto ah. Suguon di ka ha. Adto ari to. Bisitahan ko sila. dali arigid sa oras. Oh. Yan ako silang Bia. Pero time pa. Sakto kaniya akong gibuhat na mianhi ko sa ila. Ni ako atubangan gid sa ilang putahan. Pagtuktok na lagid ang kuwang. Ay. Dili ka niya lainon og sabot. Balik na lang ko sa agi, oy. Ma-misinterpret unya ko niya, boy. Og sa iyang pamilya. Maahat unya kong pangasawa niya. Naunsa man daw nga kuya eh. Didto na ka? Nibalik pa di ka sa agi? Haskang. Kuyawan lagi ko ma-misinterpret. Nga nang ma-misinterpret bang ka? Ang panagsaragol ko nga mo bisita sa ila. Hambuti mo kuya oy. Bahala kag di natatagdo ni Bia hangtod-hangtod. Ang mga bagagnahong ay wa na gid mo ani. Tuwa na gid ni imok. Maulagi? Huwag yun maiko nga nakadaog sila sa imong paraffol. Ang wa gid ako masabti nila ma. Nganong mo anha magido silang imok? Nga wa mo sila maguha niya. Mauunta na imong tun-an pag-ayo paing. Kung nga mo balik gid ang mga tao niya. Tun-ina. Pila ka buklob akong gamiton ma. Ha? Ingon mo ka ton eh. Palabay kag hangir paing.
Joke ra gani ko. Pes, ha, kanang joke ni mo, no? Panahon, pagyod ng mampor. Nang gongis na naskakaraan. Aw, makatawa ra magyapon ko ba? Mao ba? Oh. Ano na, sige. Pagkod-kod dito tulo ka lubi. Eh? Magtulo man ka. Pagkod-kod og lubi. Oh, Wa ka kasagak unsa. wa may lami mong joke mo. Tabla na ta. Ay, lambat yung lumaw. Ya, salamat sa ninyo ha. Amping mo. Abi ka naghako ni. Alas ka. Ha. Ano sa masag ka? Wa dyan mapakita si Bia, kuya. Hapit na mo buwan. Grabe. Si Mana pagani kapin? Unsa si Mana kapin? Mutulo lang ka si Mana, kuya. O, ba? Kayo! Ay, asula. Di magi ko makatog. Sige lang makukunahon na ni Bia. Ay, di ni maayo da. Kuyaw na ni na-inlove na ko niya. Oh. Sa iyo pa man di ay. Alas 8 pa. Wa pa turon siya matuog. Padto na lang ko sa ila, bahala na. Magdakog sista dito. Sigurado gid nga tubangon gid ko niya. Yan lagi ko tungod sa ilang bintana. Di ko maglangan. Pasakalidan ko. Intro ba? Intro. Ginervyos pa ako baba. Medyo may slide. Kahayag. Balik lang yung Pasko! Yeah. Wadyo ka moingon nga si Imo ka. Ipahawa sa dayon ka. Nauwaw ko. Askang biya ni mo eh. Nag-uul man ko, buboy. Ay, salamat. Ha? Unsa salamat? Salamat nga nag-uol ka. Unsa? Nag-uul ko, nagpasalamat ka? Oh, Nagpasalamat kang nag-uul ko? oh lagi. Imo gipasalamatan ang akong kag-uul? Oh lagi. Ang akong kag-uul imo gipasalamatan? Oh lagi, kuya! Aray! Sakit mo na kol, mga! Ha? Agang? Ha? Nagpasalamat ba kang nag-uul ko? Unsa ko kag klasiha sa pagkamanghod? Wa mga kasabot na ako! Huwag yun ko kasabot mo, boy! Mong nalipay ko nga nag-uol ka! Tungkol kasi katapusan, nakarealize na yun ka! Nakarealize na ka nga importante na si Bia ni mo nga imo na yung ikag-uol kung wa siya! Sumaon na ning panahon, kuya. Mauna ni ang panahon nga imo na jud siyang seryosohon. Si Bia, magkasugat mi. Wa siya baka bantay na ko. Kalitan na kong babag, Bi. Hi, Bia. Ikatagian ni agianan? Talita, langay lang ngayon dita. Agoy. Buboy, tabangi ko. Sakit na kay kong lugan, boy. Da. Mayra. Mayra. Nga ano bitaw? Ay, nalagugog sudya-sudya, boy. Tabangin ako guna-unaon sa una ko sa pagpauli sa mayong buot, ni Bia. Ay. Ay na lang, Dewi. Doon na ako'y nahuna-unaan. Unsa may imong nahununaan, kuya? Pamisita ko niya. Magdakog buwak. Kana! Very good, kuya! Magdakog everlasting flowers. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!